Peksyonan na niya ta sa panglunanon na na po tayo himuon nga snacks no waliniwa dito bitaw. Kini ako gyud ning gidiskubre no og lami ba gyud ning yung ani nga snacks para sa ato ang mga nagkaguba nga panglawas nakaguba. Okay ngano way asukar luno natural ang atong himuon karon gabi. Magpanita gabi no. Gabi. Tanawa yung ingredients ani. Dili gyud ni maka samot sa ato ang gibati o sa atong panglawas nga aduna nay mga depekto no. Kinahanglan gyud nga kini ang may ato ang pang snacks no. Wa nay asukar. Natural sweets na ato ang gibutang diri no. Saging, tamis sa saging atong gihimong timpla aning ato ang pagkaon karon nga gihimo nga kaigsunan. Okay, lahi ni sa ubang snacks nga na sukar sa payuban dia simple lang ni pero lami gyud kanon. Mabusog gyud ka o walay peligro o walay kabalakan sa imong panglawas nga madugangan ang imong gibating sugar sa imong lawas o kanang tawag og diabetes no. Mo natin protektahan labi na kita nga pa diabetes atong protektahan atong panglawas sa i-prevent na prevention ni sa ato ang panglawas o katong naa na atong ma-minimize ang pagkaon nga makadaot sa atong gibati o ingon aning dako na tag sugar no mga kaigsunan mao gyud natin protektahan. O tanawa gabi may gisunan akong gibanggod og saging na hinog karnaba mga kaigsunan. Muna akong gihimong timplada. Okay niya kitanawa ninyo ako ning magidug ka akong gibanggod ang kuan ano say nga na say pangalan pa nang ground ang kuan ang gabi o gigaling sabi ni saya pa. Okay og ang saging nga hinog idugmok sa tinidor ug ato nang i-mix ron magisunan mo tay atong himuong sugar niya murag alternate sa sugar puli ba dili ta madaot sa ato ang panglawas nga nadunay mga pangmati binang niya tay mga gitawag og diabetic no o diabetes no diabetic na ta. Kini gyud ato ang kinahanglan nga bantayan na pagkaon na to maghimo-himo lang ta og dili gyud makadaot o dili makadugang sa atong pamati la. Ato nang gi-mix makisunan ang saging og ang gabi na binanggod o gigaling o sabi sa Tagalog pa giniling. Okay, mix na gi-mix na to na silbi nga ron makuan sila matamis tanan kuan siya ba equal ang yang kuan katamis kay mo spread nan mo spread mo mix man sa kuan mo mix man sa tabang gabi ang tamis nga saging kana siya kuan na chocolate o tablia atong sagulan parang lami-lami po no kay kana pong tablia matud pa sa ako ang research sa YouTube o sa mga doktor nga expert maka control po na sa sugar makaigsunan o maka-regulate mo na sa high blood matud pa nila maka high blood pero di man kuno matud pa kay akong testingan man yung kunhod menon ang dugo na ko no akong nag-test ko pag magkainom mga 5 hours after man yung na high blood ko tinuod yung tingali nga mayong tagtingali kay matud pa sa uban nga maka high blood pero matud po sa expert nga doktor dili maka kuan lang sa kuan maka kunhod sa high blood. Libo gayo no pero sige lang ato lang kita lay mo mismo mo probe mo kaon ta dayon pa-testing sa ato ang kaugalingong
blood pressure nga kuan sa sphygmomanometer ba na koleksyon lang og 5 okay magison mao sphygmo ay ato na lang ng i-shorten o atong i-abbreviate abbreviation lang sphygmo okay magison na itlog sa kabuok bawa dapat ka duha usara kay kaning katipid lagi pero nindot kayo gyapon kanon isar ka kuan niya nga ako usapod ka sasing gatas pero media ra kong ibutang sa 1/2 nga gabi o 3/4 nga saging mao na dia ang timplada dia no sa itlog usa ka itlog usa unta ka sasing birch strip 1/2 ra ko mao may nabili nako og ang saging 3/4 sa pwede uban asin sa ka pugnit mao na dia mao na og saging 3/4 o gabi mao na siya nga tuang og ang tabliya upat ka bok kamulay mo estimate basta kay upat ka bok dako naman ang daghan naman ang upat pero gusto niyo daghan pag yun unong aron sakto mula yun ganang dark chocolate ang lami no okay mga isonan okay muna photos na no photos na ni ato ng steam putang sa steamer nya itak-ang umubukaw na itak-ang mga 40 minutes aron siniguro mugahi gyud siya no nindot yung kaunon luto na o ginadiha wag yung ingog peligro sa itong panglawas ni tinuod yun ko okay maltaw tilawan nyo di ko but lami mugahi siya ali yung mugahi-gahi ka ng kuan ba siya maluto niya mo lami humok siya nga murag lami yun sa kay lami kanon okay hindi ma-explain kamo lay mo explain og makatilaw mo magigsunan ko okay mao na gitawag og triangle snacks okay di triangle nga kuno katong gitawag pabuto no triangle snacks ni okay magigsunan okay mo na ni tanawan nyo lami yun ni magigsunan ako gani kagarantiyan ninyo sunda lang na akong gibuhat okay magigsunan ako mana ni steam dayon kaon na tahuman aning pag steam na to nga mubukal nag 40 mubukal mo dural na o 40 minutes sa kuhaon na dayon makita mo ninyo sa dagway pag abot nag 40 minutes 30 to 40 minutes magigsunan okay mo ni giarin sa nato no mo nang steamer na to giarin sa nato ato nang itak-ang igog siya no kamulay mo kuano sa inyo pagputos pero nindot ning unani paputos no lami-on po ninyo ako kay ako man ako mo na akong nahimo no ako pinalami na gina pero sa paglami ana okay magigsunan bukal na ato nang ilunod di magigsunan na ato nang gitak-ang no mo na ni buat ng tag mga 30 to 40 minutes may 40 minutes parang siniguro yun okay ini mo na ko ang palibot mo na maghukad na ta ni sa may hukad maghaon o unsa ngaon na haonon na to kay kanon gisunan okay mo na ko ang takangan o akong lungagan taon kahoy o sulo o kung sa tangkay sa kahoy sa lubi akong gisaligan ani akong paghaling sa ako ang mga niluto no o ganun mo na hukbo na to no naman okay gahi na siya no di gahi ano ba luto na ba di kayo gahi humok na kanon pero ano na di pala yun na pamaluto ang humok kaya gahi na siya humok mo na ba cake ba ang gahi gikan sa pagkahumok na to sa pagkagahi mula gikan sa liquid na to sa solid di ba napit sa science na to ang siyang liquid nimong solid ang solid nimong liquid okay nakaw na tao na awal ba humba ba di mailaman nga lami okay na mo na kita nyo okay na salamat ug mayong adlaw karon tanan og please subscribe ug mahimo okay